Mga kompanya sa Dakbayan sa Mandawi giawhag nga mosugod na paghikay sila mga special permit to operate sa gayon nga magkabalik na ang operasyon na una sila usa kini sa mga requisitos aron matutukan sila pagsugod sa ilang mga empleyado o pagsud sila mga empleyado. Ang report ni Nico Serino. Gitahod sa Dakbayan sa Mandawi ang desisyon sa Interagency Task Force kun IATF nga ipabilin ubos sa enhanced community quarantine ang syudad. Tungod niini, magpabilin ang mga lakang nga gipatuman sa Mandawi taliwa sa mga kaso sa COVID-19. Sama sa higpit nga seguridad, curfew, paggamit og quarantine pass, number coding ug uban pa. Gikatakda hinuon nga mopagawas og bag-o nga executive order kabahin sa ECQ si Mayor Jonas Cortez aron malatid ang ubang mga lagda. Ipadayo na to ang curfew, ang liquor ban, ang ato ang number coding, as well as na slight changes sa ato ang market days sa mga matag barangay to coincide with the coding. Samtang alang sa gikatakdang pagbalik trabaho sa pipila ka mga kompanya, labi kun ma-downgrade na ang ECQ status, mo require ang City Hall og special permit to operate sa mga kompanya. Requirements niini ang health contingency plan, listahan sa mga empleyado ug importante nga mga contact numbers. Dili hinon personal ang pag-process sa form ug online na ang pamaagi aron sa pag-secure niini. A special business permit to operate. Kay dili ni siya ingon nga nailay bayranan, ang ato lang ani nga take note na to kinsa nga mga employers nga nag-open na, kinsa nga mga establishments nga nag-open na, plus ang ilahang mga empleyado sa gikan unsa nga LGU gikan for ato ang records purposes. Dili sab rekisito o mandatory ang rapid testing sa mga empleyado apan gidasig ra sila nga mutuman niini. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.